Tay, ulitaw naman ako hapit. Pero nga nung, wala kita'y daog-daog ka ng swertres. Ahay, unsao man ato pagkadaog anak. Ngawa man sa tay apil-apil. Bay, wa man lagi kay tingog-tingog kaganihan dito sa eskwelahan. Naalagi ko'y problema, bay. Uy, ayaw pa daan na. Ikaw bitotoy nag-ingon, nga tawanan natin ang ating mga problema? Tawanan lagi unta, bay. Pero dili naman ni madag katawa. Kaya nga nung diliman, napabuntisan magud na ako ang imong uyab. Hello, Pads. Nanadjud ko'y bagong uyab. Mao ba, Pads? Oh, Pads. Balag single, ma'am. Ang importante, magkasabot, me. Ako po, Pads. Doon na po ko'y bagong amahan. Ipaila-ila man daw tong mama karon. Pariya na ita, Pads. Ipaila-ila mo po ko karon sa iyang anak. Ay sa Pads, ha? Kay murag, siya naman dyan ang naa sa atbang diri sa mua ba? Sige, Pads. Kay niya na po ko sa ila, ha? O niya na lang po tabag istorya. Tay sa Pads. Familiar man ako ang maong lalaki? Ha? Daan palagi ko? Ikaw di ang bago na kong amahan, Pads. Aw, ikaw di ay nanak? Hello, pre. Tabangi ko, be. Naunsa man ka, pre? Natrap lagi ko diri sa balay sa kong kabit, pre. What? Nikalit ra mag-abot ang yambaan nga army, oy. Na, patay jud ka diha ron, pre. Ikaw manggod, pre. Paingon-ingon manggod kang mas nindot o yabo ng minyo. Kay ba nara ang kompetensya kaysa sa dagat? Unya, ako pa imong basulon ron. Mao ganing tabangi ko, ug unsay ngayon akong buhaton. Aron di ko mapusila na ning army niyang bana. Aw, sayon ra na. Unsaon man pod? Aw, ang imong buhaton, mo hinahini ra kag gamang payon sa gawas. Dayon, aw, mukhang tagagbayang magiliw, aron safety. Pagtarong dihat pre ay, unsaon gud pa ka safety? Ug madunggan ko sa army nga, nagkanta-kanta. Ay, safety lagi ka? Kay bawal man na silang mulihok ug makadungog na kantaha. Happy birthday diha, tita. Kinsa man ka dong? Ako man bitaw tong uyab si mong anak. Kun mauna, pagkadagan ko na uyab sa kong anak. Oh, Ikatulo naman ka dong? mao ba ni tita? Oh, Lain na des mong anak, oy. Gilumpong raman na ime. kuhan, kanang, ayun ka problema, anabahina. Ako na lang uyab ba? Ha? Total, wala naman po ko'y bana. Hello, pre. Nanawag mong ka? Makiglaag lagi unta ko nimo, pre. Kay kapoy kayo pundo diri sa buak. Kaya nga akong manghod, mura jud og na heartbroken. Ngano na kaingon ng kaanak, pre? Ay, di ba di ko makaingon nga heartbroken? Nga nagsige man og hilak. Pila man day edad, anak? Mga 10 months pa. Ni ana jud padong dinhi ang ako amigo. Masulti ana jud nako ni ron. Bahin ni Jane nga maoy akong pakaslan. Bay, unsa man ang iistorya nimo nako nga gipaari man jud ko nimo dinhi sa inyo? Nakahinomdom pa ba kang Jane, bay? Ang asa ato, bay? Katong classmate nato sa high school? Oh, good. Siya ba ang atong topic karon, bay? Siyempre, siya jud. Kay bao ka ba, bay? Nga kana si Jane di naman nabirhin. Ngano nakabaw man ka, bay? Mao man bitaw nang akong gipatuwa dito sa kasagbutan sa likod sa atong room kani adto. Tay, unsay tanaw ni mo anang akong project sa eskwelahan? Sure ka nga isda ning imong gidrawing, nak? Oh, good tay. Graduhan ka kag dakuan ni sa mong maestra. Kay nga naman day tay. Pirte man guning hugawa. Nagkaitom ra gyud ang agya ning isda. Ay, pag binugo tay, oy. Alangan magdi na maitom. Nga sinugba man na. Nga naman sige ka magsamok na ako. Usahay? Imo pa gani ko sungugod. Ikaw manggod. Dugay na kayo ko nanguyab nimo pero wa man gihapon ko ni masugta. Maubitaw kanunay taga sungugon. Kaya aron mabalhin ako ang imong atensyon. Maong sugtan ako ba? Nga naman mamugos ka man. Aw, sige ka. Kay panabi man jud ka ba? Nga nakuha na tika. Ay, kung palaguta ha? Kay basi makatilaw ka na ako. Aw, samot nga palaguton tika. Kana pa? Makatilaw na ko nimo. Pre! Nakakita kag 1K dito sa terminal nga gilinyahan sa mga tao, no?
Ngano nakabaw man ka, pre? Ay, kinsa ba ni makabaw? Nga nakitaan man ka sa video kaniya sa ka-vlogger. Ha? Nabilong pa man gani ka sa mga taong dili honest? Ay, Free drinks in the house.